Timan kini sa katapusang mga adlaw, moabot ang malisod nga panahon. Unsa may nakapalisod sa mao nga panahon? Ang tubag, ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon. Moabot gyud ang panahon mga kaigsunan, mga kagalaan, nga ang mga tao, ang ilarang kaugalingon ang ilang gihuna-huna. Bahalag na ay mapasakitan, bahala og dunay gipangyatakan. Ang importante ang iyang kaugalingon nasa ibabaw. Nagitawag magigsunan makagalaan nga crab mentality. Kabantay kaniya ng mga alimango, kung ibutang ni Mugbalde, magtapok na sila. Pero iyahay lang nagsaka magigsunan mga kagalaan. Bahalag doon ay mga matumba nila, mapasakitan. Ang importante nga mo angat gyud siya. Mapakita niya iyang kaugalingon. Sa karong panahon na magigsunan, kung maniid ka sa palibot, ingon ana ang dagan sa kalibutan karon. Tanawa gud ang mga balita karon or mga anak ipapatay ang ginikanan tungod sa bahandi nga gikabilin or ikabilin sa mga anak. Daghan na kaayong mga panghitabo karon sa kalibutan mga kaigsunan nga kung imong sumadahon ang mao nga mga panghitabo tungod sa pagkamahigugmaon sa kaugalingon.